Guys, tanawa guys, o na ay mga isda gatapok din he. Nag-inom daga na sila tubig, basta gatapok sila din he. Gatapok sila din ha, kay basin gainom sila tubig digay. Nang naapay mga water lily, tawag ana water lily ng mga dahon-dahon got. Ganahan ng mga isda ana mauna water lily no. May mga isda pod. Dagan kay gatapok isda din he. Gatapok isda ana nanginom lagi sila tubig. Kita po ka ana. Daga mga isda napiuban ni hawa kaduot na kaayo sila. Duot na kaayo. Inana na sila. Inana na sila. Tapok-tapok sila. Tapok-tapok sila ana adlaw-adlaw. Ya pagkaunan dili na sila makatapok. Mawala na pagkaon. Mawala na pagkaon. Mawala na pala sila. Ay, mawala ka pagkaon. Kay adto na po sila din ha sa tubig. Nga na ay hose. Ito sila din ha. Tapok mga isda na. Tapok mga isda. Napiuban kita kilid. Mas tagang tubig din ha kay gaagas daw. Anak sila. Mga isda. Mga isda. Hapit na. Maulang to guys. Bye-bye guys.